Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsuonan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amon usab kamong pagadapiton sa pagpamati ug sa taknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mo'y makapaghatod ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan Ebanghilista Brother Hermogenes Macarayo, magapanghinaot nga nakapagpahaluna na kamo sa inyong tagsa-tagsa ka mga lingkuranan uban usab sa inyong tagsa-tagsa ka mga radio seats. O kini nga tulumanon padayon nga patalihugan din sibihan sa Power Radio matag adlaw kita matag gabi kita sa Domingo. Magsugod kita sa alas 7 sa gabi ug mulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabihon. O dinhin ining maong istasyonan sa Power Radio. O sa Radyo Ultra usab sa matag Domingo mga mabati usab ang atong programa. Magsugod kini sa alas dito sa Radyo Ultra magsugod sa alas 10 bulungtad hangtod sa alas 11 sa kabuntagon. O sa Teleradyo sa RPN mabati usab ang programa magsugod gana sa alas 12 bulungtad hangtod sa alauna sa kapunon pag alas 5 balik no usab hangtod sa alas 6 sa kagabihon. 2 ka oras sa adlaw Domingo, alas 12 pa sa alauna ug ang alas 5 hangtod alas 6 sa matag Domingo kana. Og sa dinhi dapit sa Mindanao ug sa Visayas area aduna nakitay 23 ka mga radio station. Di na ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi nagidumala sa mga ministro sa PBCM. Og hinihigyon na karon ikauban pa natong uban pa nga mga ministro. O kumusta usab kaninyo mga kaigalaan o kigisunan kini sab si Brother Romira Macamos katambayaw yung karon sa pagatuod kaninyo sa kamatuoran. O karon sa pagpadayon magpaila pa karon ng usapa ka ministro. Kumusta ka ninyo mga kaigalaan ug mga igsunan kinyong alagad sa kanginan Ebanghilista Brother Jezreel Macarayo nga moy usa nga makiguban ni takna. Aron sa pagpadayon mga igsunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa tima. Nining higayon na karon mga kaigalan ug mga kaigsunan ang kabahin nga atong pagatubagon karon ang bahin sa mga gibuhian nga mga isyu ni Mitchell Bindilio. Doon na may pila ka porsyon nga atong balikon sa pagpabati ang iyang mga gipangyaw-yaw kay doon na tay gustong palutaw kay kining tawhana manggod nga sigig panguhit nato kita pod sigig tubag unya kita sigig tubag sa diyang tubagon po ni siya magbuhat ni sa lain na pong rason unya magbalik-balik mura ba ni siya agukoy nga pananglitan karon masakpan gani na mugawas yung bangag unya mudagan na siya pag makauna kasi ang bangag ato na po nasunod kot-kot na po naglain na po nga bangag amatay iyan ang gabalikan ang iyahang mga obligasyon sa ato ang pagtubag sa iyang mga isyo. Ibalik-balik na wala na yung mga isyo pero doon na po yung mga gipangsulti niya nga ang iyang mga gipangsulti siya ra pod maoy maunay sa iyang gisulti. Pero ngano na ingon ani nga sistema? Moingon ang uban nga nagsunod sa atong programa basin dunay moabot sa ilang hunahuna ngano man ning PBCM nga ang ilang isyo kanunay sa ilang programa Mitchell Bindilio raman. Ingon ani ang rason. Sa panahon sa mga apostolis, doon na gani style gani ni apostol nga si Pablo nga straighto niyang tulo ka semana. Unya na ragyod siya ang iyang purpose lang tugi ragyod. Og sa unang panahon na palagi radio station, si Apostol Pablo nagsulod to kanunay sa radio station. Unya doon na siya himuon nga lantugi ubugno sa rason. Tanawon gyud nato sa balaang kasulatan naa bagyod sa Biblia. Brad Jezreel nga aduna gyoy mga gibuhat ni apostol nga si Pablo sa unang panahon nga pakiglantugi gani nikabat og pila ka semana naaba sa Biblia Brad Jezreel. Niatong mabasa diri Brad Macarayo sa Buhat Kapitulo 17 bersikulo 1 lapos tangad to sa 4 gingon. Og sa higayan nanila ang Apipolis ug ang Apolonia sila nahiabot sa Tesalonica diin didto ang usa ka sinagoga sa mga Hudiyo ug sumala siyang nabatasan si Pablo misulod nini. Ug sunod sa tulo ka semana siya nakiglantugi kanila pinasikad ang kasulatan tres gingon. Nagsaysay niini ug nagpamatuod pinaagi niini nga kinahanglan gayud nga si Kristo magantos ug mabanhaw gikan sa mga patay. Ug siya miingon kanila, Hesus, ang nga akong gimantala kaninyo, mao kini ang Kristo. Busa sa gibasa sa Biblia giingon
Og sa hingagian na nila ang Antipolis ug ang Apolonian, hiabot sila sa Tesalonica din didto ang usa ka sinagugas mga Hudiyo. Sumala siyang nabatasan, si Pablo misulod niini, sulod sa tulo ka semana, siya nakiglantugi kanila pinasikad sa kasulatan. Nagingon nga nagsaysay niini og nagsusi pinagi og nagpanghimatuod pinaagi niini nga kinahanglan gayud si Kristo magantos sa hilabihan gayud. Giingon dayon sa pagpahayag. Ug mabanhaw gikan sa mga patay ug siya miingon kining maong Hesus nga akong gimantala kaninyo mao ang Kristo ug ang uban kanila mituo ug miipon kang Pablo ug Silas maingon man usab ang kapid-an sa mga masimbahong Grisyanhon ug ang kadaghanan sa mga inilang kababayen-an. Busa sa nabasa sa balaang kasulatan dunay gi-style ni Apostol Pablo nga misulod sa sinagoga ug nakiglantugi siya sulod sa tulo ka semana. Sulod sa tulo ka semana sa atong nabasa sa Biblia. Kung doon na patoy registration sa una, katong iyang gikabangga sa una, katong iyang gikaengkwentro sa una street, kung panalitan kada Domingo ang sulod ni Pablo dito atake, panalitan karon butang na to registration, sulod sa tulo ka Domingo, iyang gipokus dito sa kaatbang niya. Ngun anak nga sistema, lantugi ang nahitabo. Doon na po style pod nga, wala dito sa sinagoga sa ato pong panahon karon ug wala sa registration butang ko panalitag registration dito binakbakay sa ire sa rason amo ni giigod nga do na poy style po ni Apostol Pablo nga akto nga debate nga mahitabo iya bang harap-harapan nga nag-abot lang sa usa ka dapit unsa ang prueba ni ana Brad Rome kun atong sosyo nakasulat sa Biblia. Ito lang gyapon Brad Macrayo basahon din sa buhat sa iyang kapitulo 17. Bersikulo 16 hangtod sa 18 atong pagbasahon nagingon. Ug samtang si Pablo nagpaabot kanila didto sa Atenas, ang iyang espiritu sa sulod niya nahagit sa pagkasuko sa iyang pagkakita nga ang siyudad napuno sa mga larawan. Tungod nini sa sulod sa sinagoga, iyang lantugi ang mga Hudiyo o ang mga taong masimbahon o didto sa tabuan sa adlaw-adlaw iyang gipakiglantugi ang uban kanila nga iyang gikahibalag o iyang gikaasdang usab ang pipila sa mga pilosopo nga mga Epikuryo o mga Stoiko og may nangutana nga nagingon. Unsa man kahay buot isulti niining taong tigpamunit og kahibalo. Ang uban na nagingon, kini siya daw usa ka tigmantalag mga Dios nga dumuluong. Kay iya man ugod nga gimantala si Hesus og ang pagkabanhaw. Busa sa nakasulat sa Biblia dunay iyang style sa una ni Apostol Pablo nga dias tabuan. Akto ba naglakaw siya, doon na siya giadto pag-abot na gikahibalag niyang mga taong pilosopo, wa niya atras eh. Mga pilosopo nga mga tao, mga Epikuryo, mga Stoiko, mga pilosopo kay nga mga tao. Pero unsay gibuhat ni Pablo, gikaasdang niya. Ingon ana nga sistema. Kay sa panahon sa mga apostoles, sa ilang panahon sa una, ang ilang stand, di naa sila sa pagwali sa dapit sa atong Ginoong Kristo pag dunay mukuhit sa unang panahon, binakbakay ang mahitabo. Ngano man, di man nila pasagdan, labi nagpanamastamasan sila. Na manilaob ang rason na. Unsay prueba na, Brad Israel, kung atong susyo na nakasulat sa Biblia. Niyatong basahan Brad Macrayo diri sa nakasulat sa Roma kapitulo 14 bersikulo 16 gingon, busa ayaw ninyo tuguti nga panastamasan pagsulti ang gipakamaayo ninyo. Busa sa diha nga giingon ni Apostol Pablo ayaw niyo tuguti nga panamastamasan pagsulti ang mga butang nga ginapakamaayo ninyo. Pagduna gani manamastama sa ilaha ganing baruganan sa unang panahon, sa ilang pagtuo, sa ilang pagwali, binakbakay ang mahitabo. Ingon ni ana ang plastada nga gipakita sa mga apostoles sa ilang panahon. Ngano man naaman sila sa pagtuo, doon naman sila pagtuo sa dapit sa atong Ginoong Kristo. O kay naay pagtuo, diha sa pagtuo, katong mga dili magtutuo, pagmukuhit to sa mga magtutuo, amo na giingon. Bugno ang mahitabo sa rason. Unsay prueba ana Brad Rome kung atong susyon ang nakasulat sa Biblia sa prinsipyo sa mga apostoles labi na gibuhian ni apostol nga si Pablo istorya. Ato lang pagbasahon Brad Macrayo kini nakasulat sa unang Timoteo sa iyong kapitulo 6 bersikulo 11 hangtod sa 12.
Apan ikaw o tao sa Dios, pahilayo ni ining tanan, paningkamuti ang pagkamatarong, pagka-Dios nun, pagtuo, paghigugma, pagka mainantuson, pagkaaghop, pakigbugno, diha sa maayong bugno, labot sa pagtuo, padayoni ang pagkupot, sa dayon kinabuhi nga ngadto niini, gitawag ikaw og nga imong gihimuan sa maayong pagsugid sa atubangan sa daghang mga saksi. O busa, doon na di ay binugnoay nga mahitabo. Apan ikaw o tao sa Dios, pahilayo nining tanan, pakigbugno sa maayong bugno. Asa man ang bugno labot sa pagtuo. Diya sa pagtuo, doon na gyoy bugno nga mahitabo. Kinsay makigbugno, ang dili magtutuo. Pag ang dili magtutuo mo kuhit, o niya labi naglabatibahon ang katong dunay pagtuo, niya siya po dunay gituan dili sila managkapareho og pagtuo. Pag mag-abot sila negative ug positive, mao nang giingon nga magdako ang agi. Mao ni nahitabo karon tali ni Mitchell Bendilio og sa PBCM. Kay kining tawana na hilabtunon man ipabati na mo ng iyang rason, pero sa iyang ipaniguro na mo, sa iyang paghilabot diri namo, siya mismo iyang kaugalingon og dili man siya musupak sa Biblia, siya ra pay musupak sa iyang kaugalingong sinultihan. Pamatud-an na mo na. Og debate palagi kay usahay mangandoy maning makigdebate, ikapaniguro na mo. Atong ipabati karon, ato ipakita sa nagsunod sa atong programa og pananglitan, one-on-one nga debate mahitabo. Muna giingon mismo iyang kaugalingon, mabantayan magay namo iyang mga sayop unsa nakag-akto, harap-harapan lang pasong agi. Nya ato man ipabati karon, ato lang nang gipasiuna. Giplastar lang nato karon unsay prinsipyo sa mga apostol. Nini karong higayon na atong susiyon. Be, tan-aw nato sa balaang kasulatan. Be, Brad Rome, be, tan-aw nato diya sa Biblia. Sa panahon sa mga apostoles sa atong Ginoong Hesukristo, sa ilang pagpamatuod, sa ilang stand, sa bugno tali sa pagtuo, ngadtos mga dili magtotoo, unsay gibuhat nila sa ilang pagpakigbugno, Brad Rome, sa unang kapanahonan, ngadtos mga kaatbang nila nga dili magtotoo sama kanila diha sa dapit sa atong Ginoong Kristo. Ato lang basahon brad magkarayo kini nakasulat sa ikaduhang Korinto sa iyang kapitulo 10, bersikulo 3 hangtod sa 5 naging dinhi. Kay bisan tuod kami nagagawi dinhi sa lawas, kami wala makigubat pinasubay sa unod. Kay ang mga hinigiban sa among pakigubat dili man mga hinigiban sa unod kundili tungod sa Dios makagagahom kini sa paglumpag sa mga kuta. Ginalumpag namo ang mga pangatarungan o ang tanang mapahitas babag nga nagaali batok sa kahibalo sa Dios o ginabihag namo ang tanan panghunahuna aron kini magmasinugtanon kang Kristo. Busa, matupag ginalumpag namo ang mga pangatarungan sa walay hinungdan nga mga tao. Katong makigatbang nila sa unang panahon ba? Betanaon tani. Sa King James Version gibasa nato, Brad Jisrael sa gibasa sa kaubang ministro Brother Rome, ang iyang gibasa matupag ginalumpag namo ang mga pangatarungan sa walay hinungdan nga mga tao. Kung basahon sa ubang translation sa Biblia, giunsa na pagsulting ginalumpag kuno nila ang mga pangatarungan sa mga taong way hinungdan. Sa Biblia sa Kristohan yung katilingban, giingon na kinadiri mangguba ni silag mga katarungan. Sa maura gyapon sitas giingon. Sumala sa gibasan niya nga maura gyapon sitas giingon diri sa 3 Sa ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 3 ug 4. Oh, Di. giingon. Bisan nagkinabuhi ko sa ingon, dili ko makigbisog alang ini. Ang among hinigiban dili tawanon. Apan salamat sa Dios gamhanang alan sa pagguba sa mga kuta, mangguba mig katarungan. Ug mapatas ong nahuna nga supak sa kahibalo sa Dios, among gipugos ang tanang panabot sa pagsunod ni Kristo. Busa sa ilang panahon sa pagwali sa atong Ginoong Kristo, sa panahon sa mga apostolis, mangguba sila grason. Sa King James Version, among ginalumpag ang mga katarungan sa mga taong way hinungdan. Diya sa Biblia sa Kristohanong katilingban, mangguba migrason. Sa ato pa, mangguba, manglumpag, ug mga katarungan sa mga tao nga ilang gikaatbang sa unang panahon. Ingunahan na ra nga sistema. Busa,
sa unang kapanahunan, grabing binakbakay nila sa una. Kung doon na patoy mga television, doon na patoy mga radio station sa unang panahon, makita na nato sa television o sa radio station. Kung doon na pa'y mga video sa unang panahon, makita na nato ang ilang mga pakigbisog sa unang panahon. Ang ilang binakbakay sa rason, ang ilang ginubanay sa rason, ang ilang nilumpagay sa rason. Makita nato ang style sa mga apostoles sa atong Ginoong Sukristo. Yun ana nga sistema. Muni giingon nga, kung naana sa unang panahon, nining atong kapanahonan gipanagna na daan sa Biblia. Kung unsay nahitabo sa una, mahitabo gyapon. Muni giingon, history merely repeats itself. Ang namao kaniadto, mamauugma, unsay prueba ni anak Brad Rome kung atong susyon ang nakasulat sa Biblia. Ato lang pagabasahon kini nakasulat sa Ecclesiastes sa iyang kapitulo 1, bersikulo 9 nagingon. Ang namao kaniadto mamao man ugma, ug ang nahimo kaniadto pagahimuon man ugma, ug walay butang nga bag-o ilalom sa adlaw. O busa, matod pa ang namao kaniadto mamao ugma. Sa ato pa, history merely repeats itself. Sa ato pa, kung unsay mga kasaysayan sa unang panahon, doon nagyapoy mabalik nga sistema ba? Tali sa pagkigbisog sa una, sa pagwalis mga apostoles, pag-abot sa nining panahon na karon, dili malikayan nga doon nagibinayloay rason. Ingon na nga sistema. Sa balaang kasulatan, bisan sa unang panahon, pero makita nato ba, doon na po ila po nga nakapokus dito. Dani nga sinaguga, musulod si apostol nga si Pablo, paras gibasagan niya buhat 17:1 og 4. Butang ko pananglitan, kung doon na patoy rejustisyon sa una, o doon na say, og ang nagyaw-yaw nga nang hilabot nila tuas rejustisyon, nisulod po si apostol Pablo og rejustisyon, tuad dito nakigbinakbakay sa rason. Iyon ana nga sistema. Busa naa na gyud ay na nga dunay dili makuha sa usa lang ka semana. Dili makuha sa duha lang ka semana. Pares gihimong Pablo sulod sa tulo ka semana nakiglantugi siya. Kining ato apo karon kotob nga si Bindilyo pang mohilabot sa mga ministros BBCM. Sangkarang ginhawa ani kay di man po natulungan samtang nagtagaw-taw pa po siya samtang nga ang PBCM ang hiskutan. Diha po ta kanunay nga manubag sa iyang mga isu. Giplastar lang nato ni. Kay para ang nagsunod sa atong programa, mga langit ng lamdag sa kinabuhi, kung mudritso tagtira karon na tay mga style nga sa pagsugod nato, mga istorya na ni Bindilyo ang atong ipabati. Pero ato sang giplastar, kining sistema nga ilang nabati, naa ba ni sa panahon sa mga apostoles? Atong gipakita, dunay ginubanay sa rason, tungod kay dunay dili magtotoo, sila nga nagtuo, paghilabtan, binakbakay sa rason, nilumpagay sa rason, ginubanay sa rason. Ngun ana nga nagkasulat sa balaang kasulatan. Pero gitagna na daan. Kining ato karon nga naas television og sa radio station, gipasidaan lang ni daan sa una pang panahon. Pero wala ni matuman kay wala may radio station sa wa pa television sa unang panahon. Pero gipasidaan na daan nga dunay gyoy moabot nga panahon nga dunay lawak nga diin diha nagsulti og mobati na ngadtos mga kaawa-awan. Unya nagkahulugan ka na sa pagkatuman karon maoning mga television o radio station nga naa diha nag-broadcast, naa diha nagwali ang mga black timer nga mga religious program. Naa na. May atong tan-awon kuno sa balaang kasulatan unsay prueba ana Brad Jisrael kung atong susyon ang nakasulat sa balaang kasulatan. Niya ang prueba niya na Brad Macarayo diri sa nakasulat sa Lucas kapitulo 12 bersikulo 3 gingon, ang inyong gipamulong diya sa ngit-ngit madungog raon nga diya sa hayag. Ang inyong gihunghong sulod sa mga lawak nga tinakpan kini igamantala raon nga ibabaw sa mga atop. Busa, mao ni ang prueba nga dunay giingon nga ang inyong gihunghong diya sa ngit-ngit madungog raon nga diya sa hayag, ug ang inyong gihunghong sulod sa mga lawak nga tinakpan kini igamantala raon nga diha sa ibabaw sa mga atop. O yun na nara. Sa lugar sa atop pa, ang nagmantala lugar, tuwa naglatay-latay sa mga atop, sa mga balay. Dili, ang gipasabot, ana. Dunay giingon, nga og ang giingon sa pagpayag, og ang inyong gihunghong sulod sa mga lawak nga tinakpan. Mao bitaw nga, ang uban nga mga radio station, na ang teknisyan sa pikas lawak. Paghuman nga musulod na ang mga black timer dito, panita, religious program. Pag ilan ng oras, siradan ang pultahan, nagyaw-yaw na, nagwali na ang mga black timer nga mga ang mga magwawali, religious program. Naa na.
Pag-abot nagtagaw-taw na ang gisulti sulod sa lawak nabati sa mga kaawa-awan diha sa kahanginan. Ngadto sa nagkalain-laing balay diin mudayal sila sa maong radio station mabati na nila ang gisulti didto sa sulod sa lawak diin naa diha sa radio station. Ingon ni ana nga sistema. So gipasidaan na daan sa panahon pas atong Ginoong Kristo pero wala pa, dili pa nato makita. Wala pa nato mabasa, dili pa sila, wala sila nakasulod sa radio station. Pero gipasidaan daan nga ingon ana nga sistema. Busa niini karong binakbakay tali sa among kaatbang nga si Bindilyo og sa PBCM naa sa nagkalain-lain nga radio station, ingon ana nga sistema. Gitagna na daan nga naa gini. Pero sa binakbakay gumikan kay dili siya magtotoo og ang PBCM kami nagwali iyang katungod nga mahilabot. Gilatid na sa Philippine Constitution sa Bill of Rights Article 3 Section 4 Section 5 gitagantag freedom of speech, gitagantag freedom of religion. Dunay libertad ang tao sa pagpili asa iyang baruganan. Unya sa diha nga makapili ka, diha ka magpasakop. Kung ikaw nagwali ka, kung ikaw nagtuo nga kanang gibarugan mo, mao na ang tinuod. Kung nagwali ka, ikaw maoy mo dipinsa katungod nimo na. Pero katong uban pong mohilabot, katungod din ang mohilabot, katungod pod sa gihilabtan ang iyang pagpanubag. Ingon yan na nga sistema. Busa kun sa paghilabot ni Mitchell Bindilyo diri mo ni giingon namo, ginubanay las rason. Inanara, nilumpagay ras rason, sa malumpag lang rason. Ingon ana nga sistema. Giplastar lang sa nato daan. Pero moingon si Mitchell Bindilyo, sa panahon man tos mga apostoles kamo unsay labot ninyo? Atong tanawon. Dili lang ta makapalapad ingon nga atong ipasabot ang atong stand sa PBCM tungod kay naamay say daghang mga isyu pero ato lang susihon sa balang kasulatan iprove nato bradome nga sa balang kasulatan dunay bahin nga ang atong pagdepensa og sa atong pakigbisog naa na gitagna sa Biblia daan pa sa panahon pas mga apostoles sa atong Ginoong Kristo. May mga tao baging himuong kasangkapan nga magwali sa balita sa Espiritu Santo bradome wala. Aduna gyud Brad Macrayo kining ato lang pagabasahon ang nagsulat sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 nagingon dinhi. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. May mga tao di ay nga himong kasangkapan nga magwali sa Espiritu Santo sa katumanan Brad Rome kinsa ang mga tao nga nagwali. Kita na kana Brad Macarayo ang mga ministro sa pagtulong ng PBCM. Kay kita man ang nagwali sa Espiritu Santo. mao na karon dinhi na. Naay bahin nga ng mga tao nagwali sa Espiritu Santo do na po'y mga hilabtonon. Do na po'y magsusupak. Naabag yun na sa Biblia daan pag nagisulti Brad Jezreel daan na bagin na nga gilatid na sa balang kasulatan. Daan na. Niya itong basahon diri sa nakasulat sa Buhat Kapitulo 7, versikulo 51. Gingon, kamong mga tikig og liog og mga walay sirkunsisyon sa kasing-kasing sa igdulungog kanunay gayud kamong nakigbatok sa Espiritu Santo maingon sa gibuhat sa inyong mga ginikanan mao manusab ang inyong ginabuhat. Busa, doon na gid ay mga tao gid ay nga makigbatok sa Espiritu Santo. Mao bitaw nga doon ay mga tao nga dili mapasaylo. Kay doon naging mga tao hilabtunon po usay prueba na Brad Rome nga bismo pa atong Ginoong Kristo nagpasidaan na daan nga doon naging mga tao di gani mapasaylo sa Espiritu Santo kay hilabtunon lagi. Gumikan kay dili sila magtotoo na sobraan amo na giingon nga gipasidaan na nas atong Ginoong Kristo naa bagid sa Biblia. Ato lang pagkabasahon Brad Macarayo kining nakasulat sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 32. Nagingon, o bisan kinsa nga magasulti batok sa anak sa tao, siya mapasaylo apan bisan kinsa nga magasulti batok sa Espiritu Santo dili gayud siya pasayloon bisan niining panahona karon og niadtong kapanahunan nga palabuton. Busa, doon na gid ay mga tao di ay nga magasulti batok sa Espiritu Santo. Mao bitaw nga bisan pag matuod nga Dios, may mga tao gid nga makasulti og dili maayo. Makabuhat og dili maayo. Sama sa atong Jesucristo, Dios ba si Kristo? Dios. Juan 1:18 Bibliang Katoliko. Pero naay mga dili magtotoo sa atong Jesucristo. Gitamay si Kristo, gipanamastamasan daghang mabasa sa Biblia. Dili nato basahon tungod kay dunay gi-focus nato i-focus karon sa isyu ni Mitchell Bindilyo nga pagtubag. Unya ang atong Jesucristo gilatos, gipaantos ang atong Ginoong Kristo. Dios ba ang atong Ginoong Kristo? Dili. Dios ang pangutana. Kinsa may nagsulti dili maayo? Kato mga naglutos ni Kristo, kato dili magtotoo.
Busa sa dapit sa Espiritu Santo na apod gisulti na nadaan sa atong Ginoong Kristo. May mga tao pong himuong kasangkapan nga magwalig Espiritu Santo kana maong mga ministros PBCM. Naara na sa tawag mutuo sila sa dili. Pag mutuo sila, samas na membro sa nang himong membros PBCM. Pero moingon ta karon nga walay mutuo. O nganong dunay mga ministros PBCM o nganong nga daghang mga namembros PBCM. Kay doon nagi mutuo. Doon na po'y dili mutuo. Ang katong dili mutuo, naara na ang uban gibutang silang una-una og kasing-kasing andi la pagtuo. Pero doon na po'y uban nga itagaw-taw ginila. Samas kaatbang namo nga si Mitchell Bendilio. Ni anata, ipabati na nato. Ipabati na nato. Unsa dayon ang amo kay doon na may pagwali sa Espiritu Santo. Ha? Nara na sa tao mutuog sa dili. Basta kay naay magwali sa Espiritu Santo, kami mao ang nag-claim, kami ang katumanan sa nagwali sa Espiritu Santo, kay mao pod among stand nga pagwali sa dapit sa Espiritu Santo. Pero doon na po'y dili mutuo. Ang usas dili mutuo, mao ning kaatbang namong nagyaw-yaw. Kinsa siya? Paminawan ta. Unsay iyang gisulti niya? Paminawan ta. Ako tumagiyohin niyo sa inyo na Espiritu Santo nga nagsin sa dago. Wala gay problema. Og di ka mutuo, ako mutuo ko. Bisa pa wa kay pagtuo daghang na membros PBCM lagi. Amo ning gibalik kay doon na may punto karon. Lampaso laging agi aning mahitabo gyud karon. Ha? Lampaso ni. Dinhi mi magsukad aning imong giyaw-yaw karon. Unsay padayon na ka? Mga igsoon, ha? Tukanan tama mga kaigsoonan. O, si Tomas Eugenio Senior mo Espiritu Santo, di ko mo to Espiritu Santo. Ako di akong pikas lang. To ana. Di gyud kuno siya mutuo. Ako mutuo ko? Natural do. Bisan sa imong wali hinuktukis makadaghan, human nimo wali. Ang mga tao nituo na ba nimo? Nitawag nimo kay nituo na? Wala. Ayo raw. Ha? Nagdepende na. Katungod pod sa mga dili mutuog mo ingon ako mutuo ko? Bisan ko mo ingon ko karon, ako mutuo ko nimo nga ikaw ang imo pagwali ikaw tinuod nga magwawali? Ha, ug mo ingon pug ko anak karon. Ug mao na ni magwali, pay walay magwawali ug mo anak ko. Ha? Nakadumdum ka sa Philippine Constitution? Ayaw ro. Munig ingon ako, siguruha ang kaugalingon mo. Kung ang imo untang kaugalingon nga doktrina mo imong gipalambo ug imong gipalig-on na diha, way problema. Kami po magpalig-on sa among doktrina. Pero kay nang hilabot maka. Ha? Na, niya ato karong atong paminawan. Unsa dayoy iyang istorya? Ingon dayon siya nga si Master daw kuno piki. O ana ra mo man na siya. Mao man na ang kuan ipasuka na to kay di man siya mutuo. Unsa day iyang gisulti niya atong paminawan. Pasagda na to nga siya'y muyaw-yaw ini. Now. Yaw? Lain nga, mao na ilang rason nga nung ilang dipinsaan pag-ayo si Tomas Eugenio Senior nga ilang Diyos Espiritu Santong piki. Biyaw sa piki man dyan na. Ako ning right. Natay freedom of religion. Wa ginay problema. Ako ning right. Imo bitang right. Di ba ka magtotoo? Mo man ang natural nga mo ingong ka piki. Pero kung mo ingong kag piki ang PBCM, ha? Asa gipasukan niyang piki. Natanaw tani karon na kay mo ingong magkakaroon di ay nga di ka mo tuo, wala pa po kapugsa. Ngano man? Do pastor ka. Mga ministro mes PBCM. Lisod kayo patuohon ni mong pastor, lisod kayo. Patuoha ko ng mga ministros BCM, di bab? Ipamugos gani, di bab? Lantugi ang aging mahitabo. Ha? Na, ingon ana nga sistema. Karon, atong paminawan, unsa dayo iyang gisulti. Ang among magtutudlo dayon, nganong nga ginsa di siya mutuo niya piki. Nganong ni kaingon siyang piki, asan niya gipasukan? Atong paminawan, ang iyang yaw-yaw. Tungod ini, kay matod pa niya gipangita dayon niya asang bahinas kasulatan. Ato ni karon kay pangitaay man day kanig debate pananglitan karon tuwad ang agi ani nga iyang prinsipyo. Niya, unsay giingon niya? Nganong peke ug di siya motuo? Paminawan ta. Niya o? Niya, kay doon na lang mitumong ani ron. Sa tanan nga mga misyonarya o mga miyembro, mga balahod sa misyon signed by Divine Master Tomas Eugenio. Sa iyang bahina? Ono, sa iyo. Tuon kay ang Espiritu Santo nga katumanan mo si Master. Magatudlo man sa tanang mga butang matut pa ni Kristo dili ang imutalaw ang tao nini. Kisa'y nagtudlo nga ang Espiritu Santo o si Master nga katumanan? Kisa'y nagtudlo? Sa ilang pasang, kisa'y nagtudlo sa Sister Catherine? Kristo. Si Kristo
bersikulo ba? Friend, tagaig bersikulo, friend. Hindi mo kahatag yung bersikulo, ane. Pakakon. Tuwa na. Unsay gisulti niya? Nangayo nagbersikulo. Asa man mabasa sa Biblia nga nag-ingon si Kristo nga ang Espiritu Santo maos tumasiwin niyo. Mga friend, sa PBCM, asa man mabasa, muna yung paningil, asa mabasa, tumasiwin niyo, muna giingon do. Dekada 60 pa na, 70, 80, paningil na sa mga dili magtutuo diri sa PBCM, pero napungan ba ang PBCM? Wala. Prangka nga pag-istorya do. Naglambo ang PBCM. Naglawig hangtod karon. Naara gyapong PBCM. Niabot nag 23 ka mga registration. Ha? Pagsuportar sa tanang mga kaigsuonan sa PBCM. Unya mo ingon kakaron pananglitan nga imong gamiton kay nagtuo ka nga makapabor ka na unya nagtuo ka nga mukibra na ang PBCM, diha ka na sayop. Ang imong paningkamot sa imong pagsupak mo hinoy makapalig-on. Hinoon pagsamot sa pagtuo sa PBCM. Ngano? Tungod kay ikaw ang nakigbangga. Tanawa gani karon ug unsay mahitabo. Nya, tanaw na to. Nag-ingon ka man gamatod pa nimo. Pike, ngano man, di man mabasa sa Biblia. Kay og mabasa, ay mao na giingon. Mutuo tayo litag na Pero og way mabasa, pike, kay ngano man, asa man kuno mabasa sa Biblia. Basig nakalimot ka do. Nya? Unsay giyaw-yaw nimo atong imong mga programa, atong previous nimo nga mga wali. Atong ipabati unya paninglan ka nako og makas sagang bakaane, akos pulok-pulok agi nimo. Paminawa na to. Ha? Paminawa na to kay basin tan-awon tani. Unsay imong gisulti? Ang gisulti nimo niya basi nakalimot ka ni. Ya? Unsay giyaw-yaw mo? Paninglan ta ka ha? Diha ta sumikad sa imong giingon nga matod pa nimo asa babasa. Tan-awon ta po na karon. Muangkon gani ka kay matod pa kay nagamit magumiguan gud 14, 25, 26. Sa diya ngayon, giingon dayon niya, si Master Tomas magay katumanan. Nag-ingon si Kristo dayon diya nga si Tomas Huenyo na, karon kay litra por litra man, paninglan po kanamo, tanawa og naghuna-huna ba ka sa problema nga kung pananglitan, ikaw po'y paninglan, tanaw na to karon makasagang ka ba ani? Niha? Ibalik na mo ni si Muha. Niha? Paminawan ta, unsay prinsipyo mo? Tanaw ta makuha ba litra por litra? Atong programa igsuon. Dili sayang o dili makawa kaninyong pagpaluyo ninyong buhat. Ano man? Tanawa ha? Kung muapil kuno siya kunong programa kuno sa pagsuportar, dili kuno makawang ang nagsuportar. Tanawon tani karon. Mugamit man ni sa gisulting Kristo, tanawon tani karon og sa iyaha ba ni mutunong. Iyang ipatunong pero tanaw na to. Tanaw na to si Kristo nag-ingon bapod nga si Mitchell Bindilio. Tanawon tani karon. Lampaso laging agi og debate lagi ni. Matay tuwad ang agi ug mao ni prinsipyo ha. Asa mabasa tumasyon sa Biblia. Tanawon ta po ni karon ang iya karong prinsipyo nga kung suportahan ang iyang Biblia, ang iyang programa, dunay makuha ang magsuportar sa programa atong padayunan. Padayunan ta kay nindot kay ni. Tungod kaya kini nga buhat igsuon ang atong paglaom, ang atong nga masus kini mo. Tuwa ka! Nindot ayaw kay kung suportahan ang iyang programa de kuno, ang ngalan kuno sa magsuportar sa iyang programa nasulat sa basaw sa langit. Tanahon ta. Sulti yung ipayag sa pulong sa Dios. Tulong sa Dios ha. Tanahon ta ni karon ug ikaw bigi pamulong ani. Tanahon ta og debate lagi ni. Sunod-sunurot ka. Matay bisag asa ka kadagan sundon tagyog ka. Sundon tagyog ka. Og panalitag debate harap-harapan, asa ka mudagang rason sundon ta ka. Sundon tagyog ka. Hangtod hangak king agi ani. Ya. Diyos, asa pagtinom ka mong mga bahati alam kaniyo din isiyota, di may tango mo tayo nga mga kopkot, o di may kawatan nga mga panakasakang mga pangawat na hindi. Panagpigil na lang, panagpigil mo bahati alam kaniyo dito sa langit. Di na wala tango mo tayo nga mga kopkot, di na may kawatan nga mga panakasakang mga pangawat. Nigamit na og Mateo 6:19-21. Tan-aw tani karon kay iya mo kuno ning programa. Tan-aw tani karon og si Kristo nagsulti pag yun kay iyang programa suportahan. Na tan-aw tani karon. Ha? Sige. Sokdon tang ginhawa ani. Tan-aw ta og magsilbi man eh. Sige. Tuwasa pa ninyong mga kasing-kasing. Mateo 5:19-21. Klaroha ha? Klaroha gyud og ikaw ba gisuportahan? Unya makasiguro ang nagsuportar nimo mao ba gisulting Kristo? Tan-awon ta kay ikaw ba nag-ingon nga matod pa nimo asa mabasa sa Juan 14:25-26 nga si Kristo nag-ingon Tomas Huenyo kini po karon kay nag-angkon man ka tan-awon po namo ni litra por litra ikaw ba gyud ni? Na
Ah. Sa mga kaigsunan, sa diha ka mga magtigom ka o mo-deposit ka, mag-savings ka sa imong account, muadto ka sa kabangko, kung ano mo savings sa mga kaigsunan, tagaan kanila kitawag og passbook or ATM. Tagaan na kay account name ni ana nga mong bangko. Ha? Mura magisaligas bangko? Ngano? Kanang bahandi sa langit, ikaw gisaligan? Ayaw, ay pagklaro ba yan diha? Ang paninglan taga karon. Ako sa di ka katubang ka na. Na! Naabot na mahinaw kag bangko. Naabot na makaw ATM hinoon o passbook. Na! Padayunan pa. Isa pa po kayo. O nga anong nagisgot ng passbook o ATM? Ya. Na matagaan ka account name sa mong bangko pero wala po kang ginipasan. Nayo matong bangko kay naamang ipoy mo savings kanang imo unsay seguridad sa tao. Ha? Na? Ah? Wala po kayong savings, no? No. Sa unsang bagay mga kaigsunan ng atong ngalan masulat-masos kinabuhi. Kaya din Pilipos 4:3, ang nangamuyo ako kanimo sa tinod kong masikap uman sa buhat, naot sa tabanan mo kining mga babayhana. Kaya sila nagapangabudlay abay kanako sa papaganaw sa bayong balita uban kang Clemente o sa tanan ng uban kong mga masikap mo gubuhat kinsang mga ngalan na sulat sa basahon sa kinabuhi. Sa ato ba ika? Pos kong kadiyot! Lampaso na ta? Saman? Lampaso na? Unsay giingon niya? Timaneng punto ha? Asa mabasa sa Biblia nga nag-ingon si Kristo Tomas Yuinyo? Na? Friends, taga-eme. Taga-e kong bersikulo. Kaya di mabasa, baka kon. Ikaw na ba nagsulti na? Dabig basahon na mo do ang Mateo 6:19-21. Dabig way bindilyo niya. Ha? Ikaw man kamoy gingon nga og moapil aning buhata sa imong programa. Ikaw may nagsulti. Sama ra nga nag-savings ka sa bangko. Tagaan ka sa passbook o ATM. Dunay gihatag ka dito sa langit. Ikaw taga ang mga moapil sa imong programa tagaag sama sa passbook o or ATM na. Agoy kabunganga ra man ang baba mo. Unya na dia gilitok basa unsa nga translasyon. I-apply ang imong 38 ka bersyon sa Biblia. Naamang ka. Basaha kuno dia nga ang imong programa mo gipasabot ni Kristo suportaran nga mao samas nagtigom kag bandi sa langit na ba sa imong programa di ba wala agoy pagklaro ba ug wa ka mapaningli sa ubang relihiyon ani dinhes PBCM sigurado na kung wa pa'y nakahatag ni mong problema, ipaniguro na mo ang PBCM makahatag ni mong problema. Salamat sa imong pag-atake sa PBCM. Kay diris pag-atake ni mo, dinhe, manggula og unsa ka manulti. Ha? Na, tanawon ta. Na, nigamit kag Pilipos. Nag-ingon si Pablo, kining mga babayhana, nagtabang kanako sa pagpakailap sa maayong balita. Kansang mga ngalan na sulat sa langit. Muawat ka? Ang pangutana karon o sa labot mo. Dabi og akong gamiton ang prinsipyo mo. Naaba mabasa Tomas Yuinyo nga nag-ingon si Kristo? Naaba po mabasa sa Pilipos 4:3 nga nag-ingon si Pablo, kung musuportar mo kang bindilyo ang inyong ngalan na sulat sa basa sa langit na agoy pagklaro. Kung ikaw naman lang makigdebate bisan pag asa kadagan ug ako'y mabangga mo, sigurado yung pulok-pulok agi mo. Pamatudaan ko na. Gipamatudaan ko na sa iri. Gipamatudaan ko na. Ha? Kung ikaw mo ay mubangga, kining rason na imong gamiton, tuwa na kagi. Ang prinsipyo mo, asa mabasa Tomas Yuinyo sa Biblia. Kay kundi mabasa, bakakon. Ang pangutana, nag-ingon man ka, ng imong programang suportaran, nasulat ang alas basas langit. Gilitok si Pablo na, wala. Di ba wala? Ada, tanawa. Niya mo gamit ka karugsitas ipabor sa imo ha. Unang prinsipyo mo, kinahanglan mabasa nga ikaw mo gipasabot. Samas amo paggamit sa Juan 14:25-26 nga kami gipasabot Tomas Yuinyo. Ang pangutana karon, ikaw ba gipasabot sa Pilipos 4:3? Asa mabasa ang gilitok nga imong programa? Agoy, muna'y giingon do. Bisag asa pa kadagang pirmahan ay debate kini. Tuwa na ngagi. Pamatudaan ko na. Bisang pag affirmative side, papilion ta pa ka. Negative ka, affirmative side. Na, ambot lang. Na, gihatag na nato ang sistema sa estilo nato sa atong pagtukbil sa iyahang mga rason. Nya, padayunan ta. Nya, tanaw nato ni, di ba pabor-pabor ning tawhana. Ambot kag musugot ba ni sila? Siya,
Kung naay kaparehos niyang nagwali sa atong Jesucristo mo gamit sa Mateo 6:19-21 musugot ba kanin tawana? O kung doon na may mugamit sa Filipos 4:3 nga ilang programa suportahan tungod kay nagwali kang Kristo, musugot magkani nga angalan ni atong pikas nga pastor nga nagwali nga dili niya kauban kung suportahan sa iyang mga kaigsuonan masulat ba ang alas basos langit tanawa di ba mukisik-kising agi ani mukisik-kising ni kay siya ra mo gipasabot pero siya ang kaugalingon di ka pa matuod og litra por litra man pananglitan og sugalan tanin tawana na ugwa ka masangkari sa mga kaatbang mo nga gika-atbang mo. Sa iri palang daan, sa radio station palang daan, tinubagay nga sinimana pananglitan sa programa nimo og tali unsa na kay mahitabo og dangatan mo og imong panghasan nga magkikwentrong kag debate sa BBCM. Pastilan. Ipaniguro ko gyud na. Ipaniguro lang gid pod nga makasiguro ka kay among pamatud-an di ka makatabla lamang di ka kapildi na mo. Kini lang rasuna. Ha? Nganong mo gamit magagtumaswin nyo, asaw ba sa litra por litra? Nga ikaw sa imong kaugalingon, kung paninglan ka, nagwali kag Kristo, ang pangutana, naaba diha nga ikaw gitagaan ka, nga ikaw mo ay dipabor diha sa imuha, ikaw mo ay nagwali kang Kristo, o ang mga nagwali kang Kristo, dilis na tinod ka ikaw ra, kung paninglan ka na, makamatuod ka. Na, tanawa, latos wala. Da, lagi. Ikaw may nakaingon ini, kay hilabtunon man kay ka. Na, nya, ato pang padayunan. Ha, ganahan gyud kaayo tani. Kining taong hilabtunon ba nga sama aning among katbang? Ganahan gyud kaayo mi ani. Ngano man, tungod kay pinagi niyang pagpaghilabot namo, agay may daya Ginoon unsa di ay mudag rason ang mga ministro sa PBC. Unsa kun mudalag rason ang mga ministro sa PBC mo na giingon lagi ang gibuhat mo mubalik ra pod sa imong kaugalingong ulo. Naa ba sa bala ang kasulatan na Brad Rome kung atong sosyon ang nakasulat sa Biblia? Kana Brad Makarayo, ato lang pagbasahon din sa nakasulat sa Abyas sa iyang kapitulo 1 bersikulo 15 nagaingon din ug ang bersikulo 15 kay ang adlaw ni Jehova hadulman sa ibabaw sa tanang mga nasod ingon sa imong gibuhat kanimo pagabuhaton kini ang imong gibuhat magabalik ra sa imong kaugalingong ulo. Oh, tuwa na. Nagiday tao lagi nga iyang gibuhat mo balik ra siya kagaling ulo mo nagiyon ang buhaton mo bindilyo. Manaiming ka ba? Timang-timbangan pulong nimo kanang pulong nimo og buhian nimo. PBC mo makontra? Kinanglan careful ka. Pag careful sa imong buhi ang rason. Kay sigurado gyud sa tanto nimong tagaw-taw, sa daghan nimong tagaw-taw, maidayag, mapabati namo ang imong daghang sayop pos giyaw-yaw mo. Naabas balang kasulatan kinahanglan magbantay Brad Israel sa nakasulat sa balang kasulatan labi nagatuan nato ang Mayong Balita Biblia nga may imprimatur ni Julio Carrero Rosales ug ipanagusan sa pagsulat sa scholar sa Biblia ang Katolikog mga Protestante naabas sa Biblia na Brad Israel. Naan, niya atong basahon diri sa nakasulat sa Sira kapitulo 28 bersikulo 25-26 gingon busa sa samang pagmatngon pagbantay sa imong isulti timbang-timbanga ang matag pulong ug pag-andam ug usa ka kandado alang sa imong baba. Tingali adunay usa ka tawo nga naghulat kanusa ikaw masayop ug kun dili ikaw magbantay may sukamod ka sa kagalingon nimong mga pulong ug may luka pa diha sa tubangan niya. Oh, tanawa na gyud ay tawo diha nga dili magbantay mutong mauwawa na masukamod tanawa ganito pag-ingon Mateo 6:19 unya kung magsuportar sa programa una ato ragong padayunan ato ragong balikan binaw paminawan ta Sa mga sa atong programa igsuon, dili sayang o dili makawa kaninyong pagpaluyo sa inyong buhat. Ano man? Tungod kaya kini nga buhat igsuon, ang atong paglaom, ang atong nga masus kini mo sumara sa resulta yung ipayag sa pulong sa Dios. Mga pulong sa Dios, asa pagtingong kamong mga bahagi alam kaniyo dili siyota, dili may tango ko tayo nga mga kotkot, o dili may kawatan nga mga panakasakang mga pangawat ni pag nagtigil, hinalawa pa nagtigil mga bahagi alam kaniyo dito sa langit. Dili na walay tango ko tayo nga mga kotkot, dili na may kawatan nga mga panakasakang mga pangawat. Ay hain gani ang inyong mga bahagi at uwasapan ninyong mga kasing-kasing. Human nagbasa. Niya, iyang programa mo suportaran. O niya, pag mo suportar mo apil sa iyang buhat sa pagsuportar, ang ilang ngalan sulat sa basaw sa langit, na gilitok ni Kristo diya, wala. Di ba wala? Nganong gikukuda mo ni? Siya may nag-ingon, naaba mabasa sa Juan 14, 25, 26, tumas yung inyong gilitok ni Kristo diya? O niya, kanya ang kung makaniklima ka, nga kung suportaran ka, imong gigamit ni si Tasa, na ay mabasa dire, imong programa? Wala. Pareho na ta. Sa ato pa mga kaigsunan, sa diha ka mga magtigong ka o mo-deposit ka, mag-savings ka sa
gitawag og passbook or ATM. Ganahan na kay account name ni ana nga mong bangko. Kalisod man po ka. Karon, kay mo adto kas programa mo kay ikaw man usama sa bangko gipakasama nimo pagsuportahan ka. Doon ay gatag nimong passbook naa or ATM. Biasa dia para maka-apil ka dito sa bandi sa langit, ha? Asay ka mapatuod mo, na? Agoy pagklaro do. Klaro sa ba? Usa ka mo yaw-yaw kay kung PBCM lagi mo kuan na maningil ha. Sigurado gyud. Ha? Dia, padayonan ta. Na matagaan ka account name sa mong bangko pero wala po kay ginipasa. Wala. Munay giingon og di ka kapamatuod ana, among ibalik ni mong sulti, baka kun. Na? Atong padayonan. Savings, no? No. Sa unsang paagi mga kaigsoon na atong ngaran masulat-masos kinabuhi. Laruha ginang imong gingon na sa unsang paagi ha, basin baya ka ng paagi ra, istorya ra nimo, di ka kapamatuod na nagpaninglan ka. Nya? Yan din eh. Pilipos 4-3, kung nangamuyo ako kanimo sa tinod kong masigang buuman sa buhat, ngaon sa tabanan mo kining mga babayhana. Kaya sila nagpangabudlay abay kanako sa pagpaganap sa mayong balita uban kang Clemente o sa tanan uban kong mga masigang mo buhat kinsang mga ngalan na sulat sa basahon sa kinabuhi. Sa ato ba ikala? Igsoon, mahimo kayo nga masiguro nato ang natong ngalan masulat sa basahon sa kinabuhi kung muapilta sa pagpakailap sa mayong balita katotong maayong balita, dili itong bakat nga balita, dili itong balitan nga balita, dili itong dakutan nga balita, no? Mao na ang ingon sa pulong sa Dios. Ato na mag-isigutan dahil kung mayong balita, kinsa mayong balita. O niya, kaya dili na ato nga makapagan sa basos kinabuhi soon, ang pagbalik sa Ginoo, itambong ta sa linaw nga kalayo. Bisag di alat kutob, tuwa na. Unsay giyaw-yaw niya? Ang unsay kuno seguridad nato nga kita kuno masulat atong ngalan sa basahon sa langit. Suportar lang kuno sa programa kuno lagi sama sa gibot ni Pablo. Buti pa sabot kung suportaran niya ang programa, amo na gyud masulat ng basahon mo sa langit. Do kung pangutan-on ka namo do makatag ka do. Pero say ka pamatuod mo sama atong mo ato kas bangko niya magbutang kag savings dito niya pag-abutan na tagaan kag passbook dito tagaan po na ka dito or ATM niya pag-abutan na karon. Apangutan na do. Ha? Apangutana, makahatag ka na? Makaprove ka? Nga ang imong ang nagsuportar sa programa. Ningon nagis Kristo, nga ang ilang ngalan, kene, si Bendelio, suportaran ninyo, na? Be, ibalik na mo itong imong tumasuin niyo, big naabas Biblia, kaya kung dili mabasa, dili tinod, be, na, nagamit magkas gisulti ni Kristo, Mateo 6:19-21, nga, giigon, nga magtigong bandi sa langit, nasama man is bangko din na, pagsuportar man sa programa, ang programa, imo man ang giangkon, na ay giingon Kristo nga imong programa na? Asa mabasa na katranslesyon? Agoy, kay kung di kakatag mo, ibalik na mo ang imong gisulti. Baka kun. Na, lalim no? Lalim. Na, niya pa gyud. Be, asa na sa gisulti ni Pablo. Nga nag-ingos Pablo, ang programa ni Bendelio, suportaran ninyo. Ha? Masulat ang inyong alas basaw sa langit. Akos maproblemahan ka na. Usa ka translesyon, na? Mayo lang kag maningil da. Sa imong kaugalingon, kung ikaw paninglan, makatubag ka? Tanawa, o matubag ba ni mo ni? Agoy, tanawa lagi. Muna'y gingong mangindahay kag debate, kung ako'y ikabangga mo, sigurado pulok-pulok agi. Ako ginagiprang kasiri. Ha? Kung kini, og debatihan, sigurado na. Sigurado na. Na, lagi. Na, niya pa o? Muna'y gingon, ang buhaton lagi ni mo, nakalimot ka ning imong prinsipyo? Unsay imong gingon na mo? Niya o, basi nakalimot ka ni. Ang imong gingon na o, naniguro unta kay ni. Niya o? Ibasa ang inyong santo. Pagkaluoy, huwag masupal pa ang doktrina, himong sayok ang mabasa. Ha? Basta kami mabasa, himong sayok. Ang dili mabasa o hindi ko na husto. O, tanawa! Muna imong prinsipyo! Basaha ang inyong husto. Kay ang mabasa mao to'y tinuod. Unya karon, unya ang mabasa hinoon, himong sayop. Unya ang di mabasa, himong husto. Karon kay ang husto motong mabasa. Nabasa na sa Filipos 4:3 nga ang imong programa kung suportahan, nasulat ang ilang ngalan sa nagsuportar dito sa basas langit, na? Unya sa Mateo kapitulo 6:19-21, na imong ngalan diha.
nga imong programa kung suportaran mao nang pagtigom dito sa bandi sa langit na? Agoy pagklaro. Munay giigon. Unya kauno na nimo ni. Kauno na nimo ni prinsipyo mo wa ba kanimao? Da, tanawa lagi. Munay giingon namo. Ipaniguro namo nga malingaw ang nagsunod sa among programa. Ug sa imong programa. Ha? Ipaniguro po namo nga kung wa ka maligaw, problemang dako ang among ihatag na nimo. Munay giingon, kung wala ka na problema sa uban, ipaniguro na mo Odres PBCM, maproblema gyud ka. Tagaan gyud ka na mo problema. Tagaan gyud ka na mo problema. Prangka na nga pag-istorya do. Prangka na nga pag-istorya. Ha? Unya, imong taning i-apply, kini ba? Usa gani ka makigharong sa mga ministros PBCM. Kini usa gani ka nga magkuan ka. Kini imong ta sa ning i-apply kay para dili ka sus dili pa malab-anan ba kini bang imong giingon niya makay gisulti ani niya atong paminawan i-apply yung tanim dugay ra gyud kay namo ning dugay ra baya namo ning gihuwat inani yung tawo kini i-apply yung tanim ba Sa Amerikano kay surrender lang sa po. Kay Ah. pagpabuto sa armas Amerikano, mingaw na yung armas Amerikano, sure. Balos ang Hapon, pataka. Anara bisa diar takutob ang armas sa Amerikano sure unya ang armas sa buto sa Hapon pataka i-apply po tong armas buto sa armas sa kuan ba sa Amerikano ba katong sure ba para nga pag walis anang baba mo pagbukas baba mo lagapa kang agis mga ministros PBCM kay sure man nga tanawa pag ablis baba mo tuwan mga agis imong rason ha pagtunog o trudo kanang imong mga tigbasa diha kanang mga kauban nimo pangumpirmar sa ila ba unsay kadugang nimo ba yawa tala bulig uning ako rason kulir nimo mga texter kanara patabang ba ana ra nga sistema kay para nga mulig una naon sa bapod nga para matambagan ka ba oy ug imo nang isulti Pastor Bindilyo ug mo na imo ikuan na sigurado pulok-pulok agi nimo ana ra ha ipaniguro na muna, buhi na rason na, di ba? Pagka among gidukar ng maong pastor nga si Bindilyo. Ha? Siya rin among giinkwentro. Pamatunan na mo, sa iyang sinultihan, siya rapod maoy, mukaon aning iyang sinultihan. Siya rapod ani mo imuunay siyang sinultihan. Niyara o? Ha? Tanawon ta niya? Dok! Di ba ang imong ginhawa, Dok, pabor-pabor? Kung pangutan-on ta ka, kung naay nagwali kang Kristo mo gamit sa Mateo 6:19-21, mooyon ka? Mooyon ba ka? Kung panalitan debate ni cross examinon ta ka, sigurado gyud pulok-pulok agi nimo. Pitok-pitok lang ang agis matani. Kung pangutan-on ta kag cross examinon ta kag debate affirmative side ka pananglitan nga napamatuod ka nga imong programa nang gipasabot ni Kristo diha nga kung suportahan samas nagtigom kag bahandi sa langit imong programa gisuportahan o pangutan-on tikaw kung dunay nagwali kang Kristo unya ang giwali ang atong Ginoong Kristo magamit sa Mateo 6:19-21 sampulan taning mga nagsunod sa programa unsay dangatan ni Bindilyo ipugos nag makiglantugi sa natong debate harap-harapan one-on-one na pulok-pulok agi niya. Ang pangutana, muuyon ba ka sa mga nagwali sa atong Ginoong Kristo nga gisuportaran sa ilang mga kauban ang giwali atong Ginoong Kristo ang pagsuportar pagwali na samas nagtigom sa bandis langit akos maglingo-lingo ka. Akos maglingo-lingo ka. Halos matagak ng ulo nimo sa pagbalibad nga dili ako ra maoy gisuportaharan maora ang ang magsuportar sa programa ko maoray masulat dito sa basa sa langit. Unsaon pagsiguro mo nga ang ilang giwali atong apong Ginoong Kristo? Ha? Kung doon na po'y nagwali, kaduha. Kung doon na'y nagwali, og atong Ginoong Kristo, Filipos Kapitulo 4, versikulo 3, ang pangutana, muuyon ba ka nga ang nagsuportar sa ilang programa, kuy ang ilang giwali atong mang Ginoong Kristo, pero di lang di mo kauban, muuyon ba ka nga ang ilang ngala na sulat mo sa langit, akos di ka muuyon. Di mo balik ko sa pagpangutana nimo. Asa mabasas Biblia lagi nga gipabor ng sitasa diya nimo. Ang Mateo 6:19 o 21 nga gisulting Kristo ikaw na nga programa nimo suportaharan sigurado na masulat ang ngalan sa basaw sa langit na ug ang giingon ni Pablo sa Filipos 4:3 ang imong programa kung suportaran napabor diha nimo wala didto sa mga nagwali sa atong Ginoong Kristo uban ha saon nimo pagproba na do makaprobe ka ha
Tanawa, gisampulan na namo ba ang nagsunod sa among programa unsay dangatan nimo? Ha? Kung pananglitan ipugos nimo na ang among Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio dili ko na hagoon. Prangka nga pagkaistorya na. Ang unang mabangga mo, ako'y unang mabangga mo. Prangka nga pagkaistorya. Ipaniguro pa lang nako, dinhi pa lang nako, sangit ka na sa imong rason. Ipaniguro ko na. Kung dinhi pulok-pulok ang agi nimo unsa na kagbangao nimo ang Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Prangka na nga pagkaistorya. Prangka na nga pagkaistorya na. Dinhi pa lang sa ere. Dinhi pa lang sa programa sa Villanueva. Ang nagsunod sa among programa, pananglitan karon og ipugos mo. Unsa kay dangatan mo? Unsa kay dangatan mo? Kini lang nga rason. Sigurado na. Tanawa gani. Di ba mo diretso kag tira, diretso kag angkon? Imo ng programa ng Filipos 4:3 nining panahon na karon. Ang Mateo 6:19 ug 21 ang pagtigom sa bandi katunang nagsuportar nimo. Pero katong ubang religious program nga nagsuportar ang mga kaigsuonan nila nga nagtuo sa atong Ginoong Kristo, punggak ang argumento nila. Imo na prinsipyo. Nga naman, og mooyon pa ka nganong buhian man nimo ning rasona. Ha? Paminawin ning rason nimo nagkadimao ba ni? Paminawin nimo. Kay kun ang pagwali sa atong Ginoong Kristo mao pa ilhadan nga kana tinuod, nganong ikaw di man ka mudawat sa mga nagwali sa atong Ginoong Kristo. Ha? Maayo lang kada. Ha? Ato karong paminawan. Unsay gisulti nimo? Niyo, ang imong giingon, ang mga magwawali nga dili ikaw. Unsay imong gisulti? Nagtudlo og immoral. Ikaw ra may nagsulti ana, basi nakalimot ka. Niyo, tan-aw na to, pamatud-an na to nga di na gyud siya mooyon kon bisan pag nagwali sa atong Ginoong Kristo nga magwawali. Dili gyud niya dawaton nga ang nagsuportar ug ang nagwali masulat ang alas basa sa langit. Ngano? Niya man siya gisulti ka diyo. Niya, ang nagtudlo kuno og niya, kami kuno nagtudlo og immoral ang magwali nga di niya kauban, no? Mga kaigaran o mga kaigsuonan, atong tema sa nihanging Domingo, hisgot nga, kini magwawali nga nagtudlo nga di nalapason, di na tumanon ang napulo kasugo, mga gamunay ka mga contributors na mga kaigsuonan nga sa pagdagsang sa kriminal. Nga naman, atong yung pangatutan sa nihanging Domingo na ang pagtuman sa napulo kasugo, gihatag mas Ginoo aron moral, aron kay kana usa ka moral law or moral code. O niya, kung may di ka moral code, moral, ang in contrast ana, ang in contrast Bisag dala takotob. Ang katoday mga magwawali kuno karon nag mga contributors na karon kana mga tao nga wala magbantay sa napulo kasugo kana bang ang ikaupat kasugo adlaw ang ipapahulay mao nang giingon di ay nga mga na mga contributors kuno na sa mga sa pagdagsang kuno sa krimen. Katong mga nagwali katong wala magbantay sa adlaw ang ipapahulay. Pila ka kasimbahanan karon do nga wala magbantay sa adlaw ang ipapahulay. Kay pagsimbahan la tuwa sa adlaw Domingo. Di ba imong gi tatsaran ni konklusyon ka imong giingon nga sila dili tinuod og sila ang ilang pagwali mga contributors sa krimen. Di ba ikaw ba nagsulti ana? Di ba gipaniguro mo? Asa nimo gikuha na? Asa? Unsa bersikulo ha? Ha? Pagklaro ba ya do? Ha? Pagklaro lagi. Unya mo ingong kakaron unya tanawa ganing mooyon ba? Kanang mga wala nagbantay sa adlaw ipahulay ng mga kasimbahanan karon nga imong gipangtira. Imong giingon nga mga contributor sila sa pagdagsang sa krimen. Kanang mga magwawali nga ang ilang pagsimba dili dito sa adlaw ipapahulay nga maong Sabado. Unya pangutan kinsay gitira mo? Di ba ang bantay sa adlaw ipapahulay? Mao'y gipabor nga maunay gidawat sa atong Ginoong Kristo. Ha? Litra por litra basa. Basin ba yan na? Agi, kay kun sos, muni giingon lagi namo og naakas aktos atubangan sa mga ministros PBCM, maputos gikas cross examine. Prangka na nga pagkaistorya. Ha? Kung ang uban nga gikabangga mo, ang ilang mga pangutanag cross examine, hagka para nimo. Diris amoa. Tagaan gid kanamo bugat nga mga pangutana na halos di ka katubag. Kung gusto kang tubag, watas-watasa ang rasos mga ministros PBCM. Dadagan ning ako gani. Ha? Kamo pud nga mga info pud ni Mitchell Bendilio. Ipalantaw gani sa Villanueva. Si Mitchell Bendilio, hagiton ko na. Ipabati. Ipawatas-watas ning akong gisultis Villanueva. Tan-awon ta kay masangkarang ginhawa na.
Prangka nga pag-istorya na. Ha? Ha? Ako di ko gasulti og unsa pa. Ang ako diya, nagbase ko sinultihan mo. Ha? Nagbase ko sinultihan mo. Busa ayuha ang sinultihan mo para di pud taon malabanan ka ba? Ha? Nya, unya unsay giingon nimo? Unya sa imong sinultihan didawat ka? Ha? Ngano gipabor ang Mateo 6:19-21 ug ang Filipos 4:3? Ay raw. Unya ngano gipangtira man nimo na nga nagwali man na sa atong Ginoong Kristo? Agoy, maayo ka lang mo gabit na. Unya sa imong kaugalingon makapamatuod ka na? Asa nimo gikuha nga ilang pagwali di tinuod? Isukan nato sa Mateo 6:19-21, isukan nato sa Filipos 4:3. Asa nimo gikuha nga ikaw mo'y katumanan ana? Na? Mabasa litra por litra. Ibalik na ko kay gusto magag litra por litra. Paninglata ka, makalitra por litra ka na makaprove nga ikaw na. Diretso ka lag angkon da, diretso ka lag tiras mga kaatbang mo. Nga pag-abot na bisag kaparihos mo nga nagtuo sa atong Ginoong Kristo, tirahon mo. Ayuha ba pagtirang makaigo ka? Kay kun ako'y pasabto na ni butalo kay ka. May man tong Amerikano kay sure mang agi ikaw. Na, pagklaro lagi. Na, lagi. Na niya pa. Niya pa. Nindot kayo ni. Usa pa imong gisulti. Kawang ang pagsimba sa mga tao nga dili nimo kauban. Ikaw rin nagsulti ana. Pero tanawa, bisan pag naggamit kas Mateo 6:19-21 nagtigom pud in tawag bahandi kay ang pagtigom dig bahandi nagsuportar man dai na sa programa aron ikawali atong Ginoong Kristo katong mga nagwalis atong Ginoong Kristo gisuportaran sa mga kauban tirahon mo nga matod pa ang ilang ngalan dili masulat ba sa langit kay imo ra agoy pagklaro ba ya diha do pagklaro ba pagklaro kay para nga no musugot makaka og ang mga of the Catholic Church. nganong gitira man nimo ni nganong gitira nimo ni kinsay gisunod ani, kinsay giwali ani ba atong Ginoong Kristo? Kinsay nagsulti sa Mateo 6:19-21 di ba si Kristo? Unya nanganong gitira man nimo ni, nga kaparehos man nimo ni nga nagwali. Pagklaro. Ya? Tama ng mga Protestant. At sa PBCN, tinutukol sa Ay salamat sa imong pagkarga. Oh, Protestant, kinisupak sa Katoliko. nisupak ka ni ka. Pagklaro ba? Ayson, sila sa Dikipas Ikaw wa ka mosupak. Goy, pagklaro. they are following of the law of Catholic Church. Ang sagingan sa Marcos 7:7 basa. Marcos 7:7 sa mga bonita Biblia. Ang sagingan. Okay, basa. Shite gotso na yun. Kamu lamang ang ilang pagsimba ka na ko. Kay ilang itudlo nga balaod sa Dios sa mga sugo nga hinimo lamang sa tao. O midugang siya sa pagingon, ipasagdan ninyo ang mga sugo sa Dios ug mao hinuoy inyong gituman ang mga pagtulunan siya iya sa tao. Ang sagingan, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Anong matawang? Kay ang ilang gitudlo dili doktrina sa Dios kundi pagtulunan na hinimo lamang og tao. Oh, tanawa. Unya ang pangutana karon gikonsiderahan mo sila? Ha? Nganong gipagtira nimo sila? Katong giingon nimo nga mga protestante ang pangutana na karon kinsa ilang giwali atong Ginoong Kristo. Oy do, sultian ta ka. Paliw pagbasa gani sa Roma 14:15-4 gani Brother Israel. Kay wa naman tayo oras ato lang ato lang ibili na 15:4 sa Roma paliog pagbasa Niya sumala sa gisitar mga sikitas Brad Makarayo gingon kay bisan unsay gisulat kaniadto gisulat kini alang sa pagtuon kanato aron nga pinaagi sa pailob o pinaagi sa paglipay gikan sa kasulatan makabaton kita og paglaom. kanang gisulti ganin Pablo matod pa ganin niya wa gani iwatan lang na gisulat kini bisag unsay gisulat kanito gisulat kini alang kanato o bisag unsay gisulat karon gisulat kana sa kaliwatang palabuton. Doon na basay gitumbok dia nga pabor ana. Pero kinis Mendelio pabor niya. Pero tanawang prinsipyo na siya pabor litra por litra kay kundi mabasa. Basaha ang inyong husto. Kaya ang katong mabasa para niya mao to'y tinuod unya ikaw nabasa na. Ang sulat ni Pablo, kay si Pablo may nagsulat sa Roma 15:4. Si Pablo po nagsulat sa Filipos 4:3. Gipabor ni Pablo di mo na? Sa imong programa na?
Agoy, maila ka manira sa awang programa na, pero sa imong kaugalingon, di ka kapabatuon. Otro ba, magprograma ka kanang isyur pod. Tanawa gani ka di ka magsyur. What pa isyur ka? Kung ang mga ministro na sa BBCM, di pa di mo masiguro, mauwawan batang dili. Na, tanawa, pasalamat ka kung ano may oras. Kaya kung napay oras, nagdaan pa unta ang among pabati ka mga sayop ni mo. Ha? Sagala na lang sa magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. o sa ngalan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kita magapanghinaot sa tanan nga mga SD. Brad Israel, Brad Rome, nga nagsunod sa atong programa. Dili sila ang atong gitira. Ang gitira nato si Mitchell Bendilio. Kinira ang iya mga sinultian. Ipaniguro nato. Wala pa ta nakapokus kaayo sa mga kapitulog bersikulo sa Biblia. Nakapokus ta sa baba ni Bendilio, kapitulo dila, bersikulo laway, atong pamatudan nga sa iyang mga sinultian, kapitulo dila, bersikulo laway, siya rapod ang maunay sa iyang tira. Siya ay supak-supak, siya ay sulti-sulti, Bendilio versus Bendilio, pamatudan nato na. Wala naman kita'y oras. Kini na lang ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista, Brother Hermogenes Macarayo, guban usab sa akong kauban nga mga ministro. O giniusab si Brother Rumirama Camus. Kiniusab si Brother Gisrael Macarayo Gamingon sa samang takna ug samang istasyon. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong gabi kanatong tanan.